Hello guys, good morning. Nining kabuntagon adlaw nga Sabado. Niya na po ta guys sa usa sa mga chapel nga bukiran nga bahin guys ha. Diri sa Coris Chapel sa lipata mo adto sa ilang kapilya. Atong hilagway diri guys sa kanindot ang ilahang dapit. Ora na isa naa ka sa bukiran nga bahin pero usa ni sa mga sitio nga bukiran nga bahin diri sa Barangay Kiyot, Cebu City guys. Kung makita nimo, urag naa ka sa pinakabukid nga dapit pero magsugod din sa guys ha. Karon guys mo na bukid nga naay building guys ha. Naon ni. Inya sa ubos ka bahin ni guys, makita nimo ang tanawon kung sa aktual nga sitwasyon diri guys. Pagkanindota, makita nimo ang Sisilix nga nya mo ni ha to i-zoom gamay. Zoom gamay na to ni aron. Mo ni ang paparanawon diri guys ha sa syudad sa Sugbo ni guys tapita. Mo ni kina mga building mo nakita guys mo nang Puente Osmeña dito ni sa Ayala area. Makita nimo ang IT Park Pudarpita. Mo ni guys ining kabuntagon ako yung hulagway diri ang paranawon. Please kung like, share kana og kaya sa tuang kauboto na. Bye bye guys and God bless all.